Makapuso, dunay bag-ong atangan sa GTV sugod karong adlaw. Labing bag-o nga news and infotainment program nga mas pakusgon pa ang tingog sa kinabag-an. Sa Iranda kini pinaagi sa report ni Mark Reggie Abella. Ang News Authority ng Filipino adunay bagong balita alang sa mas gipadako nga misyon ug mas gipalap ng pag-alagad sa katilingban sugod karong Lunes, September 4, makita na ang labing bagong news ug infotainment program sa GTV, ang Balita Ko. Sila award-winning o bantugang journalist sa nasod nga sila Connie Season ug Rafi Tima ang maong host. Makauban nila si Katrina Son alang sa mas labas nga balita kabahin sa dagan sa panahon gikan sa GMA Integrated News Weather Center og si Aubrey Carampel alang sa mga latest showbiz updates. Gawas sa mga labing init nga mga balita, adunay bagong segment usab nga angay atangan. Madasig sa mga istorya sa kalampusan sa pagnegosyo ug panikay-sikay sa kitang-kita. Mas updated na usab kita kabahin sa atong panglawas pinaagi sa Health is Wealth. Ug sayra ng kamatuoran sa mga istorya-istorya lang sa mga Pinoy pinaagi sa segment nga Talaga Ba? Matud ni Senior Vice President and Head for GMA Integrated News, Regional TV and Synergy, Oliver Victor B. Amoroso, mas gipaduol sa GMA Integrated News sa mga viewers ang mga komplikadong issue. Bahagi po kami ng mas malaking misyon. Connie Season po ito. Aubrey Carampel po. Katrina Son. At Rafi Tima. Sugod karong adlaw, alas 8 sa buntag, tutukan ang Balita Ko sa GTV. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. GMA Regional TV Live.